Ya, kumusta man diri ba diri? Ay, Ha? kadang unsa may mong mga kuan diri? May mong kinabuhi diri. Ay, wag ko na uli kay mo kay lain buhat, katong na magkaon. May lain buhat ko. Ya bag magmajong-majong pumare ani napita. Itong mga pare, puno sa mga pare magduha din eh. Ah, Na gani duha na sila kabuok. Manjing ng duha ka buok. hmm. Ako nakahigayon na di na po ka pwede pa der nga mo uli sa to sa labi na dito manang. Mo duawon nimo. Tigululi ka? Ano ka naman? Kay tanda-tanda pumidas bay kay si man among bay pader na ubos piting hulaka. Nagubag. Hadlok ko ito kay ito pagtrabaho na ho kanang diha man ko sa kuan sa buhiko ana mi kay naman may gigamang nga gym o ganang building nga na residence sa manager na apoy accessory building para sa mga warehouse, stock, metering, na apoy sa genset, na apoy sa transmitter rewinder, motor pool. Muto itong inay-nanay itong yung udzog ba? Kinakuskan mo nito sa dapi sa tuwa. Oh, ito kita mga igo ang kondyon. Oo. Munang ito, perting, dugaya ko itong pinato kasi gundos, may usan yung undang. Nagkatuwaw ko Ginoo. Tapos, ang undangan na pasala, tabangi, may ginawa na ba? Gumikan mo itong linuga nga, dadali ko kulay kay mabalakos ang gumawa ba? Wala ko kulay time in. Nang pag-uli na mo dito, akong giingnan si atong ang sawang, at musta man mo dire. Matay kay wa mo dito sa mga gawa, di ba na yung kwarto ng ang silong? Dito ra ko si Jan, kay na ang bata natog man ning duha, na mga libro bitaw nang babaw. Ito idja ko lang giunungan to, nagigulitan kay natog lagi na mo pagsikudlog, nakamata na naigo ka lang sa libro. Ang usa po ka bata to sa kilid di ba na ito na oh, na ay banyo itong kilid, tumusod ka. Dito pa lang anak, dalay ba ni mo simento lang sa kilid. Ningon nga, ma nga, asa nga niya, gawas ay, pagkita pa di mo, bisti ka. Tapi sa imong kuan, lawas mo. O dahil gawas na. Muna, diha pa pag human ka no udzog, diha pa sila gawas. Dito sila katubangan. Kaya og diri sila kilid, o negosyo sa kilid, humuan sila. Humuan to sila. Oh, hugmo lang among kuan sa ubos. Pero kanang kilid-kilid na ba? Kanang lay among tindahan, hugmo. Ikrak ko na tubangan na. Wala po na hugmo. So ang katong nasa among karaan, mo toy kaloy to sa Ginoo nga nakadto ito. Dito naman may ilapaseng. Dito may sa paghuman ito, dito may sentral. Puyo, wag na sa tay, ligang motor sa tay. Ya gitag-bitag sa apo. Ay, ano dewa. Walang dalito kahigda po may sa gabi. Balik na po sa mo. Dito may napaseng. Ito may nagtintin. Gani, wag gali mi nananghid ito pero sugod na kay ito mga katabang nila, na po sila ng training, huwag, pupunta magtabang na mo dito, kumagatuon, kaon. Na magpasalamat pag ipipimili nila, mga anak mo sa muay, balik mo, may kalo, sige no, pati daghan na itong nangatupag sa muay, among ipang hinlo. Agatong na sa kwarto sa sala pa rin. Natumpag mo ito na nakikisami nga mag-ali sa kwarto o sa kuhan, at sa kuway tao, si nanay ito, tuwa Cebu. Napasalamat nga tuwa Cebu kay di makayo kusog ito. Iya si tatay nas gawas ang balkono naglingkod-lingkod matay. Pasalamat lagi ko ngayon unsay taon sa mga pamilya gitabangan ko kay si tatay og bapa ko nang ningkamot og gunit. Malampas sa gawas to. Iksa. Kusog gid. Kusog sa tatay ra kay pareha mo hinahina ng liyok. Ay kanina murag. Dara na pud ba? Mo lagi nga pasalamat naman ko nga ang nga water na unsa ako ito may kayo na usa sa ako gyud na ikaw ni. Kumusta ka si Wanda karon? Napasalamat ko nga wala ka sluon. Yan na nakaibaw mo ko. Tumpag yung luon. Tupag lagi ako. Ubag yun. Ang akong di lang langgam dito patay ng langgam. Okay, susunod. May tanaw kita ko sa TV. May patutong pag yung doon eh. Dagyan ha matug mga daghang kuan. Mga artista, mga napos sa TV Patrol.
tibu, ano, tibu. Kalibutan ko niya. Oo. Yung video man. Oo. Kuha dito rin dapit. Oo. Ang pagkagubay doon. Sa pasalamat na lang po tapad kay di pa na ingo nga nahino napoy nangamatay ito sa atong lindog pero mas daghan po siyang nangamatay ito sa dapit sa Tacloban. Itong luoya po sila ito na bagyo. Yan ang bantay yun. Iya si abiyay ka na kung namatay itong atong kauban sa buwas si Fernando Presilias nga kuan po apologetics one defender ya. Okay naman ko kay naka-ikyas naman ko sila buhi man ko sila. Ay, ka ba ito mga hindi ko suka ini. Diri asa makalapit diri? Namay akong bahay dito. Kay Koy, Plywood. diha dapit ta ka. Azul pag plywood po sa Puros pa yun yun. baka dagan-dagan pa baka break, baka paspas pa kag dagan. Oo, makadagan mo ako. O talaga believe pa daw kay i-believe juga na ba kay kaluyan po ka sa Ginoo nga kuan ginagaan pa kaniya kalingkuhan bisan taon nga. Daghang mga Basta- mamud na ko nga, na. Ano mga pare rin pulos man yung mga masakiton. Naan sa sod. Oo, na sila no, mga sakiton pulos. Ah. Manghod pa ko na ako. Oh. Ako'y kinatiguangan, kamis pa di manggit. Oh. Di Gonzaga may kuan. Oh. Kinatiguangan yun. Sunod ko niya, kay tintay sa ilim ako. Si Gonzaga, ibintay doon. Mugdoa pa ganit ako sa Gonzaga, manggit. Mugdoa